sana yung kanya. Ha? Kana ba yung giloklo? Hindi ko muna lang. Tundong. Hello guys. Ay, puro-puro ga. Mag saksak ta kay sing ula na. May nagang ma. Hello Binan. Ayaw ka balaka sa owner ka mo aman ning anon. Looban. Ngun ani ang pag panapsak sa kahoy. Unsa man? Be. Nga, hi guys. Ingat yun. Pangangoy ni. Dala pangangoy na ni. Uy, sugnod. Siguan na. Bakla naman na siya ulo. Gidala na lang ta nila isa ang lubi. Ay, pagluk ba? Halalay ito. Asa man? Ito man. Oo, tambukuan din ha. Nagulong na. Sintabos. Na. Paabot pisyo, lipay na ba? Ay mahal na. Pansin ko, wag gida. Patawaan gida. Wala ko rin barato na. Yay! Umayam na. Up, pretty boy. Na. Pull up, girl. Oh. No. I can let. May kabantay atong kalubian at palit. Na ugmakani ko, maglapas-lampas lang ko ba, may nalang ko nga. Oo. Kaysa malibon. Okay. Tama ni Arto tayo, hindi na. Oh, tama na ito. Anak ko hindi na ari kate. Aman. Ari mo ba? Taman ko na ng kwan. Ihawan, anak. Oh, Anong ka-skip na lugi diha? ato ngay kalibunan, hindi na to. Oh. Dako. Nahon ba? Sila pagpalit sa doon anak. 3 million? 2 ka milyon? Ano?